Ang pagpagna sa usasasan. Ang Barangay San Jose nga kanhi sakop sa parokya sa Our Lady of Lourdes Parish, Valencia, Ormoc City. Gituuhan na mga mamahimong usa ka parokya. Kini mao ang pinakadako nga barangay sa parokya. Og dinhi sa maong lugar nagpuyo ang daghang mga reliyoso og matinabangon na Katoliko. Ang ilang kadasig sa pagsuporta sa parokya makita diha sa ilang madasigong pagsalmot sa nagkalain-laing kalihukan og programa sa parokya sa Our Lady of Lourdes. Ang Barangay San Jose matawag nga usa ka maampuong komunidad. Ang mga katawhan andam nga moserbisyo sa usag-usa ug magpabilin nga mainiton sa ilang pagtuo hangtod nga mamahimo kining parokya. Sama sa ibang gihapon nga mission station nga gitukod nato, ang mga basic factors nga naman nga gitutukod ang mission station, una, ginkikonsider ang kaayuhan sa mga tao. Buti pa sabot kung parang layo ba sa main parish, ginkikalipay namon pagtukod sa mission station aron ang mga tao mismo sa barangay. Duol sa pari nga napuyo sa ilahang mission station. Buti pa sabot in the process, ang pari, mas sayon ba magtimang no, mag-care no, sa mga tao. So number one rule, ang kaayuhan sa mga tao in a particular mission station. Ikaduha, ginuna-una agihapon ang readiness sa mga tao. Pananglit la sa usa ka mission station nga gintutukod kung ang mga tao andam na may kapasidad na pag-organisar sa ilang kalugaringon, equivalent sa aton pastoral council o finance council, importante kay nagpapakita kini sa participation sa lay people. Importante nga pagtukod sa mission station, ang mga tao dunay desire no nga magkabuhi sama usa ka komunidad nga napartisipar ang mga lay people. Og ikatulo, ginкикita gyapon ang kapasidad sa mga mulupyo to be sustainable pananglit la makatukod sila sa ilang simbahan, makatukod sila sa ilang kumbento kay nagpapakita nga mao kini ang importante gihapon nga timaan ba no sa kaandam sa usa ka lugar. Ginpipinsar gihapon nga ang usa ka mission station may posibilidad pag-abot sa panahon nga mahimo ang usa ka parokya. Mao kini nga gindalauman nga paglabay sa mga tinuig no, tungod sa partisipasyon sa mga lay people, ang ilang kapasidad no pag-sustain sa ilang kalugaringon, spiritually, pastorally, materially, no, ang ilang willingness sa main barangay o ang mga kabarangayan nga sakop nining mission station. Kini ang mas importante nga mga katayuanan o mga konsiderasyon nga nang gitutukod ang mission station. The bottom line is for the good of the people o ang kapasidad sa mga tao mag-participate tuon no kining ay la responsibilidad gihapon nga mahimo matukod nga usa ka mission station and eventually usa ka parokya. Diha sa unang adlaw sa Oktubre, tuig 2009, atol sa paghandom o pagpasidungog kang Centeries of the Child Jesus, nga ang mission station ni St. Christopher Magallanes formal nagipaila o gibenisyonan. Nahimo kining malampuson pinagi sa usa ka dekrito nga gihatag sa atong mahal na Arsobispo Jose S. Palma, ang Arsobispo sa Arkidiocese sa Palo. Og naghimo sa unom ka mga barangay sa San Jose, Sabangbao, Gintigian, Labrador, Katmon ug Bayog, nga sakop sa syudad sa Ormoc nga usa ka mission station. Si Reverend Father Mansueto El Susing mao ang gitugyanan nga priest in charge sa bag-ong nahimong
mission station. Kadtong higayon niya ang arsobispo nagtahas nako sa pagka-assign sa Valencia. Una sa tanan akong naamgo sa akong kaugalingon ang pagbuhat og mga bulatong pastoral alang sa usa ka katilingban niya andam gayud molambo sa akong pagpaningkamot na dili na kauban ang ubang pari pamatudan na ako ang akong kaugalingon niya matuman na gayud ang akong mga pastoral visions. Ang mission station ubos sa pangalan ug pangama sa usa ka martir ug santo gikan sa Mexico, si Saint Christopher Magallanes. Gipatay sa walay kukaluoy sa dihang padung siya magmesa sa panahon sa Cristero War. Kauban sa 21 ka diocesano nga mga pari ug 3 ka deboto nga nagrebelde batok sa anti-Catholic government sa tuig 1920. Gikanonisan siya ni Papa Juan Paulo II niadtong Mayo 21, tuig 2000. O gisaulog sa Romano Katolikong simbahan sa usa ka optional memorial sa kada 21 sa Mayo. Ang St. Christopher Magallanes Mission Station usa ka lugar nga malambuon sa agrikultura. Makita kini sa mga produktong humay, tubo ug uban pa. Base sa tuig 2009 sa survey, ang tibok mission station may 12,831 ka mga Katoliko. Para mapaabot sa tagsa-tagsa ang kahimtang sa simbahan, usa ka pastoral assembly ang gimugna niadtong Agosto 28, tuig 2009. O gisundan kini sa usa ka pastoral planning niadtong Setyembre 5, tuig 2009. Kini gitambungan sa mga nagkalain-laing representante sa 6 ka barangay. Apil ang mga sityos sulod sa mission station. Ang maong assembly o planning nakahatag og klaro nga ideya sa kahimtang sa mission station. Nakahimo kini sa vision o panlantaw sa simbahan nga mao kini: mga anak sa Dios nga giniyahan sa Dios, nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga nagkahiusa og nagkahigugmaay pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Naghimo usab kini og pagsaad niining mosunod: una, pagsangyaw o pagpuyo sa pulong sa Dios; ikaduha, pagkat-on o pagpaambit sa mga pagtulunan sa simbahan; o ikatulo, pagpalampo sa panginabuhian. Ang simbahan mao ang ato alampuanan. Ang simbahan para sa ako, para sa akong sa among espirituhan ng pagtuo. Ang simbahan para magkahiusa ang tanang mga tao.
Panakiusa sa katawhan. Ang simbahan mao ang katawhan sa Dios o ang tanan nga parokyano sa mission station. Ang pagmugna sa BEC kon Basic Ecclesial Community, gagmayng Kristohanong katilingban, mao ang usa sa mga gitutukan sa simbahan subay sa pastoral trust sa Archdiocese sa Palo. Ang BEC Formation Team sa Mission Station natukod na human sa daghang mga formation meetings o Life in the Spirit Seminar. Ang matag miyembro formal nga gipaila sa komunidad niadtong Agosto 9, tuig 2010. Ang Mission Station gipalibutan sa mga nagkalanlaing pundok nga gimando sa simbahan ug uban pang relihiyosong pundok ug aktibong nag-alagad sa Mission Station. Sa pagtukod ug usa ka simbahan, gikinahanglan ang paghimo sa lig-on na pundasyon. Si Papa Paulo VI sa iyang encyclical letter Populorum Progressio on the Development of People, number 81, nagpahinumdom sa matag usa sa ilang katungdanan sa simbahan ug sa katilingban. Tungod niini, nataw ug natukod ang Koinonia Livelihood Association. Kini nga asosasyon natukod niadtong Oktubre 18, tuig 2009. Og kini may mga 26 karehistradong membro. Kini ang kapunungan nga adunay gipansugdan nga mga panginabuhian sama sagot racing, mushroom production, flower making, candle making, soap making, og paper making. Ang mga sakop sa koinonia nakatambong og nakapasiugda sa mga nagkalanlaing mga seminars o workshops nga makatabang sa komunidad aron mapalambo ang ilang panginabuhian. Kini nga pundok formal nga nahasakop sa Department of Agriculture. Nga tungod niini may kahigayunan sa pagdawat sa pribilehiyo sa maong ahensya sa gobyerno. Sa pagpangulo sa atong priest in charge sa atong mission station o sa suporta sa atong parish pastoral council o finance council o mga parokyano sa St. Christopher Magallanes, namugna ang plano sa pagtukod og simbahan. Karon, padayon ang pagtukod sa simbahan, apan dako pa ang kakulangan, usa pa kini mahuman. Ang mga parokyano naningkamot sa pagpangita og pundo alang niining katuyuan. Ang simbahan nagtukod usab og opisina diin adto pagahimuon ang mga transaksyon. Ang parish office, may conference room, opisina sa sekretary o opisina sa kura paroko. Kini nga istruktura gibinisyonan ni adtong Disyembre 30, tuig 2009.
ang tibuok na mission station sa St. Christopher Magallanes. Padayon nga naglakaw alang sa espirituhanong kalambuan. Para nako dako jud kayo ang kabaguhan nga akong nasinati diri. Labi na nga ang San Jose is divided. Ang tanan unta magkahiusa na nga. Munay dako kay nako nga kalipay. Mo gani akong gipangayo nga kay na mission station man sad ni siguro ano nahimo na sad siya nga parokya ya ang mga tao. Musamot na nga kuan jud ka na ang magkahiusa gyud kakaron kining nahimo na nga mission station at St. Christopher. Dako kay siya og ikatabang. Sa espirituhanon sa una kanang dunay misa kasaulugan lang sa pulong, pero karon every Sunday doon na nagyud mi Santos nga misa sa BEC. So nagpadayon na sad mi ni anak karon sa hinahinay ug diri sa among panginabuhian sab tungod sa ato karong press in charge gigayran ba mi niya kung unsa ang panginabuhian makapuno sa among panginabuhi nga medyo nagkalisod-lisod sa mission station. Dili lang magpabilin siyang mission station kung dili nga mahimo siya gyud nga parokya. Abot ni Father bali dako kay namong kalipay pa nga naay pari nga na-assign diri na isip usa ka mission station pari. So among gisuggest nga kuan ba na ay misa ngadto kada Sunday na lipay pamigda ko kay iya man gi tubag pud nga mo misa siya ngadto. Usa pud nga na balik kabaguhan nga among nagwan karon nga murag nainganyo yung nagyud ang mga tao ba nga kanagaling makapanimba na kay murag doon na gyud ba murag ang tanan updated na mi sa mga kalihukan bahin sa simbahan nga mga tanan-tanan nga mga spiritual. Ang amo lang pangandoy ang kausa na gyud ang tanan nga wala na bay sa mga negative ang gusto ni Padre nga ang maayo man. So ang amo lang gi ampo nga unta magkausa na gali ang tanan nga doon na nay kabaguhan sa mga kalihukan participate. Ato po rin visitation murag ng patipisa meaning apil na sila sa mga giputon sa simbahan. Pero di pa gid ang tanan pero magdagandaghan ang apil. Pangandoy jud nga ang tanan jud sa katawhan sa nasasakop sa visitation mo apil na gyud sa kalihukan sa simbahan kay para ang tanan mag-usab ba dili man kay mabugbuag para mulambo ang atong visitation. Di sila apil bisan pila ka porsyento sila makahatag magyapon og kanang katibang sa gibuhaton diri sa atong visitation. Mga tao murag nahigmata nga ang dili ba nadasig sila sa pagsimba kay gawas nga doon na ang mission station daghan sa kalihukan si Padre nga maayo og tumong kay kanang BEC lang karon lang mi nakakuha nila yung BEC bisan to ang taga barangay mo bagot-bot ka muna pero natural ra man yun na ang akong damo nga unta magmaaswagon pa ni magmalambuon ang mga tao magkahiusag gihapon nga kini nga itong mission station mahimo na unta sa mga dako ba nga simbahan na katong dili pa ni mission station dinhi sa ulog ra amo kada Domingo nya makamisa man mi sa usa ka buwan ka usara karon nga na mission station na diri nga si Father Manix na kaduha na mi sa usa ka buwan man misa ang mga tao sa amo murag hinahinay na sila nga tamong sa misa kay tungod kay sa usa ka buwan kaduha man gyud misa may unta ang tanan nga unta nga lumulupyo sa barangay Bayog musimba na gyud unta sila mo participate na sila sa tanan nga mga activities sa simbahan ang tamonto ni akong dream kung sana matupad. Sa pagsaulog sa mission station sayang unang anibersaryo, angayan lang nga pasalamatan ang Ginoo og padayon nga magampo alang sa iyang grasya og paggiya kanato ngadto sa usa ka bag-o na simbahan. Sa St. Christopher Magallanes Mission Station, isip inyo Arsobispo ginkalipay ko pagpaabot sa akong pagbati sa inyong first anniversary isip usa ka mission station.
kung atong una-unaon mga baby pa kamo no kay 1 year pa lang. Pero mao kini ang tinikangan no sa usa ka komunidad. Akong ginalauman tungod kay mission station kamo sa inyong panagiusa sa inyong Coraparco, Father Manik Susing ug sa nga tanan nga mga leader nato. Labi kamo nga magtubo, maglambo sa inyong kinabuhing Kristohanon ug unta ang San Jose ug uban nga mga kabarangayan magpakita sa ilang panagiusa, ilang cooperation, no? Ilang suporta sa tanan nga mga proyekto naton labi na sa pagpatubo sa atong BEC. Ilalaw man akon nga in the near future no may kamo nga usa nga parokya nga mao ang pinaka main goal sa mission station. But meantime ayaw lang pag rush na. Importante nga na makita ang panagiusa, ang kooperasyon, suporta sa tanang nga proyekto o ingon pa man no, tungod kay ang pare na puyo sa inyong komunidad no, makita nga kamo nagtutubo isip usa ka panay sa Ginoo nga pinagigihapon sa proteksyon ni San Christopher Magallanes. Makita ang inyong pagpasalamat sa Dios sa gasa sa pagtuo o makita kining pagtuo sa inyong mayong buhat sa kadatagsa. Usbon ko kaninyong tanan, happy anniversary sa creation o pagtukol sa inyong mission station. God bless you all.